Tulo ka mga lalaki nga taga Batangas kinsa igo lang nag-deliver og panindang kanding sa Maguindanao del Sur napalgang patay kung asa gilubong kini sa usa ka gumahan sa Sharif Saydona Mustafa sa maong probinsya. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nadugta na kining tulo ka mga patayng lawas sa mga lalaki nga gikalot sa kapulisan human kining gilubong sa wala pa mailhing suspects sa luna sa usa ka gumahan sa Sitio Goma, Barangay Nabunda, Sharif Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur, banda 9:30 sa buntag adlawng Biyernes. Ang mga kamot niini gihiktan matud pa og pisi. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, nadiskubrihan ang maong mga patayng lawas sa tawo human dunay usa ka concerned citizen ang nagpahibalo sa PNP sa dili maayong baho sa maong lugar. Positibong giila sa kabanay ang maong mga biktima pinaagi sa sinina nga suot. Sumala pa, ang tulo ka mga biktima taga Kalatagan, Batangas. Nag-deliver matud pa kini sa ilang paninda nga hybrid nga kanding sa ilang kontak sa mong lugar hangtod nga wala na kini makabalik. Meron silang dineliver allegedly na kambing dun sa area. Huling contact is around the first week of May, sir, bago po mag-election, May 10 or 11. Nagpadayon karon ang investigasyon sa PNP sa nahimong contact person sa mong biktima sa lugar. Lakip na sab ang mga suspect nga nagpatay niini. Samtang padayon ang kabanay sa pakig-alayon sa otoridad aron mapadala na sa Batangas ang patayng lawas sa mga biktima. Ginasuwayan pa sab kini nga makuhaan og pahayag. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.